Oh, good morning. Isa maling anak magpatuli ron. Isa may kauban ani. Oh, nay, ikaw may kauban ani, nay? Oy, magpatuli. Maayo mo kayo magpatuli na. Anong gitabunan naman ang naong? Anong gitabunan ang naong? Mauwaw. Na, dili magpa-uwaw. Dili magpa-uwaw kay patuli na. Sige. Ay, kay magpatuli na ni. Ay, tabunan yung naong. Pino maedad ani? Ha? 35? Grabe naman eh. 35. 35 na. Basta kung magpapuli. Nasa. Nurse. Ikabuhi ko. So may 35 na ang smoker. Ipatuli. May 35 naman. Wala, di ko bala na eh. Ay, babe? Eh, umalagi ko'y nakita. Saka, mabay ka na. Oh no! Pangitaunon na. Pangitaunon. Sure ka wala ni mo gibilit sa inyong balay? Murag, wala. Katunga naman lagi ni. Ha? Uy, sa ba murag katunga? Pangitanan mag-magnifying glass. Katunga naman. Nay, sure ka wala nabilin sa inyong ang kung ano yung anak. Pangitaunon man, wala mong pinakitaan. Saan man eh. Nurse, murawan nga na lang atong orasan, nurse. Palihog daw ko. Murag, gahapon naman ako ni Andar. Uy, minsan man, nana ni Uyab. Wala pa yung Uyab. Wala pa gisugot. Tingnan naman. Ha? Wala pa tuli. Isa-isa ko kung kaya yung sugot ko. Wala pa tuli. Itong kaano. Manong, kasi discount din yung pagkabata. Manong, karoon pa man yung nagpatuli. 35 naman. Ikaw tayo. May tuyo ni mo. Don't tell me, patuli ka. Ayaw. Ayaw ko magpatuli sad ka. Nakit ano dito yung kuha sa inyong alawan sa senior citizen sa barangay hall. Nervous ko sa inyo ha. Kalaki. Ilang kayo. Susunod ha. Basig na pa mo yung mga kaisura dito. Yung na istorya-istoryahin na. Samtang sa'yo pa magpatuli. Okay? 35 na gusto ko man magpatuli. Pangitaunon pag yun kung masig nabilin. Masig nabilin sa inyong balay. Mating, naragdag ka na dyan tigong-tigong sa ilawang ba? Saan, sugod na ka? Di man yun yung sakit eh. Oh no! Bakit kubala naman? Sige. Murag isbog-isbog gamay, nurse. Bang! Sige. Oras. Okay, orasan. So, ano lang ang set, nurse? Ang saan nga, timanong nga itong pasyente. Dugay-dugay pa ni. Bulanan paligsuka, anong humok-humok. Kalimtan, wala ko itaas.
Sige, magsugod na ta. Ang taulong yun. Pulironon man. Ay pangusog ha, kaya kasi pangusog ka na, maputol yun ang ibang yun. Gantig yung pagkaputulak. Kalibangan ba sa likod ang nasa gawas? Ay, sa mga goyon nila. Kapila na niyo magpatuloy yung manaw ah. Nurse. Kapag 100 na. Na, kapag 100 naman ay kapian. Pila may edad atang naguna. Party sa kapil. Nagsama yung mga. This ang dami pagkabata na ninyo di ay na anong taon ka man mong magpatuloy. Eh. Kailangan yung hinayon kay. Bonk. Lagi lang musog na musog yun kailangan yun musog kulitihan sa inato ba ang di mo musog kaya wala na yung kusog. Oh no! Bukan kaayo. Tayo, what's sa tayo ka mag-video tayo, hindi tayo kay 35 years old na magaging siya tayo. Pagkakatulik, 35 years old, nga, luoy masad kay dili masugton sa iyang uyab o dili magpatulik. Dili sugton sa iyang hanggi. Panguyaban. Iwan, walang titulik. Kasi masugod yung anak. Okay. Okay, isbo gamay, isbo gamay. Isbo gamay. Okay. Okay. Oy. Oy. Sandali nga. Okay, niluanan man. Niluan tayo natin daan. Okay. Oy. Wala. Uwan mali ay sa gawas. Yan, uwan. Wala, ito ay uwan man. Hindi na. Magabaga din. Nakaalibango ba sa uwan eh? Nagulay para ba eh? Oh no! Nagkaago. Siguro hindi Oh no! Isigid makit gamay man. Gamay wa katubo kay dugay man ang tuli. Pistola maya. Bagyo katubo. Gaya ba sa langit? Sorry eh. Oy. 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 Halok. Bonk. Okay, murag makita na. 35 years old ka nga nagkatuli. Susugton ka na sa mga ipang yaman. 36 na yun. Kaya murag yung ayaw naman ang dinalian na 36. Ngayon nagka-14 yun na. Bawa yung nagsugod na imong tuhod. Murag dili yun yung makahimuslan. Sayang yun. So ano ni, wala man katubo. Ay dugay man katuli. Kina. Kalimtan mo yung chart di ay. Igang ka. Kinahumnon ko na ni ha. Dili mo suke. Utol yun ni yun. Mangusok.
Okay. Dali naman eh. Yung muna na siguro nagsuka na ante. Kumuk naman. Naman ito. Masip. Sa pamati ni mo. Hindi na lang pamati no. Matuloy naman. Ay, okay. Nakahula ko nakapatuloy. Nana ko ibang ano. Ikaw tayo. Sa may tuyo niyo tayo. Magpatulis ka? Hindi mo magpatulis ka. Kung mo naman yung hospital lang hasta senior citizen, magpatuloy. Eh wala pa ituloy ang ulan. Hello eh. Sayang ulit. Mula dili magpahumos na. Dili naman ikatubo. Lawahian magtuloy. Nars, pagay ko sabihin Nars kay malakaw sa pasyente. Paim na lang yung pasyente o kuwan. Bakit na mo? Kina? Sa bye-bye. Kaya pa ko'y client dito sa unahan. Magpa-check up dito. Bye, Doc. Bye.